Hello mga madam, mga George, okay pa mo diha kay ako di na ko okay, hangover na ko. Aw bitaw, ini siya napalit namon sa sayaw. May dito no kay barato, garantisado ay sana all. Unya ang scallop kay tag 45.50 line og presyo parihara man ta kipot. Unya ara pay wasay-wasay nga tag 20 ang kilo, barato kaayo apil ang bato. Unya nag-read na akong banan no kay magpalit ko no may grade horse. Hinapod kong huggon. Unsa man taw ning akong bana? Uy, excited kini siya basta mahubog na ko. Sana all. Kusga ng angkol oy basa usa kahon. Unya gilutuan siya na akong og buwad kay familiar kuno ang baho. Sana all. Bitaw ay grade din namon among mga sumsuman diring dapita no. Kalami. Unya ako na nagkamutan lang kog ako dirig inom-inom kidugay kaay mo tuyok ang baso. Nagsira in taon kami paabot diri sa gawas kung ara bay mga mang wa man gyud in taon. Ginalang oy og walay mo kamang ako nalay mo kamang ani sa kahubog. Sa tanan pulutan amo lang gid in taon ning tabagak ang nahabilin. Bitaw ay mag-focus ng tagkaon-kaon ring dapita. May nang di ta malugusan sa tong bana no. May nang siya atong luguson. Aga na po'y makarilit ani ang sumsuman gihimo na pong sudan. Sana all. Munay nindot kay numan kay mag-focus ra gid in taon sa sumsuman. Di pa mo ana, di jud mahurot ng inyong readers diha. Focus ra gid in taon ta diring dapita. Kana gid day gig undang day og di na mahurot ang pulutan. Gihangos na gid in taon sige kaon. Ako na pud bana ang nipuli niya ako sige kog tan-aw sa kong bana. Ay gwapo man din ni siya magabi. Hunahon na in taon ta sa atong gikaon basin niya di na mahilis. Gatan-aw in taon ko sa kong naong og naong pa ba ni. Balik na pud inom. Di ta mo undang og di ta magkamang. Dospad na lang in taon na ni iyang naong sige giinom. Tila pa. Tanawa. Naimom ho siyang naong. Wa na gyud taon kabantay. Ang sama ni siya naapay ba na sige katawa sa likod. Wala rabay ka istorya. Kansigid in taon ang makainom aning bayhana kay isabaw naman ang red horse ay. Ako na lang in taon naginom-inom diring dapita kay ni-give up na magud sila. Ipod baya lalim no mahurot og sa kakahon nga red horse nga ako na lang isa. Bisod ta kaingon nga wa nato gisudan ang pulutan. Kay naa naman tay plato. During ta ko to, bye.